Okay, wow. Kaning tulo ko ang kunig inupat kay wa man tay kuha. So guys, magtagay nami wa man mi tubig karon nami cheese. So kinsa nang tagay? Nagalimot ko. Saniya. Kailog na sila. Ako na ning hawidan. Piste nakabuhi. Halos yun kada agtong bukid is diri gid ta mangagi kaning alingatong village. Hangakon gid kag samot sa ani nga lapo. Ibay mo siya. Or napay kulang ana katong limon tong ayag. Noon sa mati mailang kanang gusto nimo sa ilabay o kanang kuan na kanang Ganahan. tabang na sa? Tabang. Ah. Manusa na may manuso. So guys, panaog na ta sa sapa. Sa sapa nga man ang piling, diha na ta ang una tong sapangan haon. Pero dili pa diri manusok kay murag gamay ra diri dito gid ta sa taas-taas pa. So karon guys, nung murag grabe gid sa lapok natong adalan, tipasan po nato ning manang piling paingon po dito sa unahan para dito na ta magsugod og panusok kung saan daghan kay dito nga suso ang atong pwedeng makuha. Kani po nga kalasangan puno kay ning mga mananap ug uban pa, so kailangan nato magtan-aw kung basig mapaakan tang mga banakog bisag unsa pa. So hago kapuyay kaayo ang mga kauban kani sa pulya. So pero mga kuan naman pud mga maas naman pud mi kaayo kay bisag aha naman pud mi paingon aning bisag unsang lakaw dili na gid mi tablan og bisag unsang kakapoy. A few moments later. So karon guys, no naabot pa gid nato ang sapa nga hinlo kaayo pwede mainom ni. So diri na ta magsugod og panuso, pero ingon daw nila murag gamay pa man ni diri sa unahan sa kamangagto. So tan-aw nato maglakaw sa takadali. So makita pud nato ning alas nga puno kay abunda kay mga kahoy bisag unsa pa wildlife. Sa atong hikapon siya guys. Di basig ni mga kuan diri mga hikapan ba Diyos ko po. So minus pag sa diri guys. So ang kuan namo karon is magpataas mi kay basig to dito ang daghan. Diri man gumugri usually nga ginakuanan sa mga mangsusuay. So pihira ra gid diri. So gagmay na lang or gamay na lang yun ang mga nabilin diri. Kay dito sa pinakalayo nga area may pinakadaghang kay panagsara may makaanha dito mga agto para mangsusuk. Kay layo lagi so walay maka-survive halos sa diri may duol. Mo nang gamay na lang pod. So karon guys sig video na lang tanila no kay murag kuan mabasa gid tag pinalabad wa man tay videographer sunod na. Duha klase ning atong kuan karon nga nagapuyo diri nga mga suso or Taiwan seal. Punggok lami kini siya sabaw. So daghan na kay kang antihulya. Murag lami ay kaayo ni. Makita gid pud nato unsa kadaghan ang mga species sa mga hayop ug mga tanom diring dapita kaning tubiga pud no di pud basta-basta mahadlok ani kay wala ang gid pud ni say buhay ug uban pang mananap katong nakita so far. Diha. Oh yes, nakakuha ko first time. Kani original na. Kagani yung kuha. Update ta sa atong kuha karon be. Kuha ka. As of kuan 11 hours. A few moments later. Guys, mang shortcut nami kay murag naulahin namang good midrill lang mi agi dili nami sa tubig mag-agi. So guys, kung mapansin niyo sige mo ulan sa gunson mga siguro 2 months ang mga palkata mo kalaban ang kanang sig-ulan or basa nga yuta manang mga matay siya. So dili siya tambok mga parkata nagniwang kulang pud siya atiman. Ma'am baying tarong nga jud kay wa jud ni amo. Ni Curly. Minus kaayo bayot. Dito hinon sa ibabang Sa ibabaw gali daw daghan. Indot kay sa tubig. Chef na na ma'am be. Taga mag-shopping na ta. O na may tubig kay tinaw man na. Guys, dali ko si kigot ma'am. Kadaghan na kaayo. Diba? Yes, karon. So guys, magtagay na wa man may tubig karon na may cheese. So kinsa nang tagay? Kung kaning balde, kumana ko ha. Pwede butil. Unsa man ay bas? Tabi po. Dagan ma'am, paningkamot mo mga kay wa jud may kuha.
Mamaya daw atong tubig, anak. Yeng, isilo na dayeng oh. Kapit na maano. So guys, naiuwang. So dalan lang po na yung kanang kuan. Wala ko na ning hawidan. Piste nakabuhi! Nabuak among baso karon accidentally. So guys, so wala mami cheeser, go. Oh, ato. Mga bayot ka yung sa tunimo. Dili kay pagana niya banaan na dere. Dakan jud uwang dere dapat next time uwang na ka. Uy, manggisista na ako disis lagi. Ako pag ginana. Sa niya. Budak ang tubig na sulod. Uloy, hawang lunglik. Kuwara gamay nga damo ni katong butangan ning sulod. Kablok ba ano? Pasubida ta. Ligid na to. Inuupo ra man nakulo niyang kuha. Napulo ko mo. Mo ni gitawag na unsa man na Paitan. paitan. Wala gyud na siya nakadagko. Kuan. Ano, magdako-dako gamay mga ano. Wala tong mga masarapan te. Ito mga tae. Oh, to puno naman din na iying. Puno na kaayo. Kung di ba sikong iying? Sisiglumban. Maring, tarong. Oh, tulong na. Kanin tulo ko ang kunig inupat kay wa man tay kuha. Tag isa kasal mo tapos isa kasal mo nang ko. Di man manghikap si madam. Guys, murag diri nagidaghan kay nagilog-ilog na gyud na stock bid diri kadali. Kay murag diri na gyud siya. Ulat. Oh. Charot ora. Gamay siya. Gamay. Kuha ano to, no? Ikaw ba? Tugsubahon. Ha? Ayun na pambada ko amam sayang man. Murag di nakabot sa tilaukan. So magkuan sa amin diri mag hunong kadali kay para sugdan ang among i-continue ang among kuan orasyon gagay na among gihimo dito sa ubos pa ang pagtagay gamay para ganahan pud mga og susu. Itong pink ang taklob ni Mama Shirley ni Gamita. Paano na? Mawawas ako. Di atong suso bi pakita bi. Wow. So atong update ang mga suso daghan nag Kapit na mapuno. so daghan nagiday mo. Uy dagko lagi day mga suso no. Yaswe. Ako ang Okay, wow. That's Kuy, hawa man dira ako aning sabon ra man. Mawi. Usa pag ginamdang lumang man ka. Hoy diretso salom ha, salom. Ako nag-agin ninyo dai. Ikaw man nato dito. Di adili ta mag-agin na. Paubos dayon ta. Oh, magilabay ng bayong bato. Wala kay magtago. Close door na na. Paita oy. Pero kapait pag kasi nag-abri ana asta pa ita. Kung na yung mga isa tugsusuhoy, kamo say panguha bi kay kapoy na pud ni. Karon guys pasaka namin. Huy. Kadlog ni muda, ma'am. Oh, adik ka delikado ba ani? Parangi. Uy, murag dito dyan ko kaagani. Uy, Panggunit, ma'am. bu, rescue. Kabi kadanog ti hawid lang. So diri sa may magkuan stuff over. Magkaon sa may diri mag-snack or bisag unsa lay buhaton namo diri. Nay sagingan.
So guys, human namin nakapahuway ug human namin nakasugbag bulad. So may tubig karon. So dito mi sa sapa karon mag kaon kay para doon ra og tubig. So let's go na guys. Ikatag sa magmasunog, dabdaban na kita dyan, pasarin randay, kasuan bitag arson. Ha? Guys, naibatik guys. Ginoo ko basig matama ka na mo na malupad mi kog babaw. Abatik siguro. Basig nas. Di kung mayroong turn red ba ate, gusto mo itong kalabang dahil. So mga on sa tadri sa naitubod. Nya mura ni siya nagsupply nga tubig. Wow, ka-cute. Then I fresh water coming from the mountains. Ano ya? Diyan ako libutin ng kalon. Oo, asa rin na siya nga tubig dito dahil ma'am. Okay, so mga on na may karon so gagmay ra may mga luto namo so gamay ra so paning kamutan na mahusudlan lang ang tiyan kay pag uli namo unya makakaon ra big daghan. Bulad lang jud kay murag pobre baya ta. Perfect. Gabi ka kusog sa tingog. Labo nga. Dagang salamat kinahal. Ako hulog ka ng tunggok. Na? Ay, so katunga sapa dahil mo na ito atong giagihan dahil. Ano sa mineral water? A few moments later. So let's go guys, human namin nakapangaon, busog nami so at least na maintainer lang pero unya pagbalik namo dito sa lugar mas okay nga kaon og pinalaba dito dire hating kapatid lang gamay ra mi na luto so hati-hati lang okay. So pagkahuman is diretso nami sa sapa gyud si Ambo murag walay tubig sa kuan. Gabi siya katam is friend. Mo na ni nga tubig kalubog uy. Muna itong imnan unta. So guys, so kailangan lubog man pud ang tubig. Mao nang lubog siya kay namang guiga kuan didto gadaming para sa ilang kahoy nga kanang palkata. Karon mas dali na lang siya lubog siya pero mabaw tas dali na lang gid makita og makapkapan ang suso just like this so. Para niani makita na lang gid siya. Sa bilat. Yaso. Wala man lahat. Kung may sagbot. Bugo bay. Karon guys so nag-ilog na pud ang mga aswang. Uy naara man diri ang gikuanan oh. Ay di ta kasaka kay lawom diri direkta man. Nara oh. So guys nara ang daming. Tuwara ang gidamingan so dili na mi ka taas akaagtog taas. Kay lalom na kayo so magpaubos na lang balik. Kailog na sila. Lawom na siya sa taas kay para na siya sa mga talikahoy o mga palkata para mas kadali nila nga paubos. So diri ra mi tamang kung magpaubos na mi didto mga hagsuso i-expected unta nga magpataas mi kaso lawom na siya. So diri na lang mi magsugod. Wa naman yun. Diyos ko, natumpag na uho. Oh. Nag-anam lagi siya kusog. So guys, naara siya. So delikado pud di kay basta matumpag siya. Lawom kay tubig sa taas. Unsa di kwaon dati, Julia? Ang isda mo gawas. Di na makuha. Dilipat ra mo. So guys, magpaubos na mi. Kay murag wala na gyud sa taas. Hindi man yun. Ganila naman sigsunod sa ako. Di man alamok, sus ko. Ay kaga. Tanawa pud. Arayawa. Tag may brain ko. Murag wala man. Maring. Uy, ilugay bing. Uy, anak.
Dagko kayo. So kailangan lang nato siya pamuniton. Dili na siya kapon kay mabaw man. Isa, duha, tulo. Many hours later. Murag dinhi rami taman manguli na mi kay murag hapon na tapos wala na pud kaayo. So see you next vlog guys. Bye bye sa mo Berili.